Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo doktor ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Awgalan ko ninyo sa pangalan nga Jupilito. Hingkod na pangidaron. Ninyo ug may usa ka anak taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kaptangan sa akong amahan nga patay na. Anak ra manggod ko og pinaangkan. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kapuyan ni pobre ito ay. Kapoy trabaho basta may grado. Ay, construction na siya paingnan. Ah, katasa na ay. Init pa kayo. Nagtutong pa siya kayo. Kaya mo init sa trabaho nga. Kapire pamahaw. Kutoy na ba yung tiyan na ito anis kagutom ay. Ay, salamat break na. Magkaon ko ini. Gutom. Tuma kita ni mo bay. Wakot pamahaw di bay. Wakot pamahaw. Pero ako ba naglibog ko nimo ba? Kaya di ba nasugiro nimo nako kausa nga arangan og kahimtang ang imong amahan? O di kanong nag-antos ba kanilang trabaho ah? Ingon pa manggani ka nga may poultry ang imong amahan. Nya kanong naglibog ko. Ganun wala man lang ka dito magtrabaho? Anak lang kong pinaangkan goodbye. Oh, ha? Mauna. Huwag mo kadayo ng akong mamagpapa. Oh. Ano so may diferensya na nga anak manggihapon ka sa imong papa. Hindi siya motabang nimo. Oh, waway problema sa papa ko na. Ang problema ang iyang asawa. Ha? Mura mo kong mangigi na siya nako bay kung mutabang na nako si papa. Mong, wala lang ko mangita gubot eh. Okay. Di sa ko gusto nga maggubot ang pamilya ni papa karon tungod lang ako. Pero may katungod manggihapon ka bay. Eh anak man ka. Nagdamang ka kasing apelido ni papa nimo. Oh, oo, good. Ang yan nakabutan yun sa akong birth certificate ang pangan ni papa. Aw, naraman din na. Anong dili pa kamuduol ni papa nimo? Si mama sa ang akong panaganaan ko. Dili na gusto si mama nga magsamok kaming papa. Ay dili man ka magsamok good. Di ba ka mangitag samok? Di ba na magkagubot yun kung di lang ka mangitag gubot dito? Ang imo lang unta nga ko ano, kining gok doon sa imong papa, mao ra gid ang katungdanan na baginunta niya. Suporta ba? Ay, wag mi mahaso ni papa na sa una mabay nga gagmay pa mi. Karon na binuong ha. Dako na ko og makamaon akong ginabuhi. Ma'am ko na siging pinumdum ni mama nako bay. Ug dili sa ko gusto nga akong supakon kay kasab-an ko nya mag-away unya ming mama. Ay. O yan, higayon na. Mitabang si mama nimo. Wa na kay. Naminyot mo sa glain. Oh, hindi ako man na.
Naglisod ka tungod sa pagtahod nimo sa gusto sa imong mama. Nga imo masigurutan ng katungod nga mangayo kag tabang ni papa nimo. Kaya ako no, kung ako dunay amahan nga ingon ana, may poultry, may mga yuta og sakinan, ay di ko mag-anto sa ning kakapoy nga trabaho sa construction. Ba, Elias? Ingnan bitaw ta ka ana. Pero ganahan man gyud kang maglisod-lisod sa imong kaugalingon. Mian. Gitambagan ta ka nga mintras buhi pang imong papa, duol nga to niya. Kay imo man ang katungod kay anak ka man niya. Awa niya simbakog mamatay na sa papa nimo oh. Samot na gitang maglisod og duol sa asawa anak niya. Kung gusto ka mo claim sa angay nimo, pagkangan nga kamagwangan kang anak sa imong papa. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Maikog yung kong musupak sa gibaod sa akong mama nga dili mo duol sa akong papa. Kay ngilad lagi ko napatasan ang naasawa ni papa. Kay sulo bi akong gibuhi ni mama sukat sa bata pa ko. Gitarong sa pagpadako, apan wa lang dyan nakapahuman si mama na akong pag-eskwela. Tungod na sab sa mong kalisod. Hangtod nga naminyo siya glain, og naminyo na pod ko. Og nagiyahay na mi og atiman sa among mga pamilya. Hangtod nga niabot ang gikadlukan sa akong asawa. Unya, Nakabalita ka ba sa akong nabalitaan bahin sa imong papa? nganong des papa? Daan pa gyud lagi ko. Wa ka mahibaw. Dong, patay na sa papa nimo. Unsa? Dili. Unsaon man nimo anak ron? Ang agdi gyud ka mo adto sa iyang haya nga anak man ka. Mian, Og pahimusli na lang sab ang pagsulti sa asawa sa imong papa. Bahin sa imong katungod ba? O sa imong bahin sa napundar sa imong papa? tita. Oh, nahibaw na ko kung nganong niya ka. Ayaw ka bala ka. Naguna-una na ko sa imong bahin. Tita, dili na may akong tuyo ng panahon na. Hindi ako, aron, musugong ni Papa sa katapusang higayon. Mao ba? Huh. Ayaw na lang taan na dong. Nakasabot ko eh. O gandama na lang ang imong live birth aron mausa na ko og hikay ang mga papeles. Salamat, tita. Pwede na ba kung musudong sa haya ni Papa? Di ano man dito? Paano ba? Nihatag naman takog PSA birth certificate ni Tita Grace. Aron katagan ko na sa kong bahin sa kaptangan ni Papa. Apan wa man gyapon siya reply. Uy, way balita kung unsa na to. Ingnan bitaw ta kang ay na pagduolan ng mga tawhana. Gahit gid kay kag uoy pakauwaw ka man lang. Ma, kuan mo ba? May katungod man sab siguro ko, di ba, sa hinaguan o napundar ni Papa? Kaya anak masag ko niya. O lagi. Di man na ikalimod ba nga amahan mo siya? Ug ang pamatud di ana, may pirma sa imong birth certificate ang imong amahan. Apa ng asawa? Kaduulan ba? Bisag magpustaan na ipatadyop. Di gyud mo hatag ng asawang papa nimo. Ma, duha ka tuig nakapin sukad nga namatay akong papa ug hangtod ron. Wa pa gid ko kahatagi sa asawa ni Papa sa akong bahin siyang kabtangan isip anak niya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Anak kong pinaangkan. Pero naagyod sa akong birth certificate ang pangalan sa akong papa. May makuha ba kong bahin siyang kabtangan bisan anak lang kong pinaangkan? Kadahong pangutana.
Kung may madawat makong bahin sa kaptangan sa akong amahan, mga pila masab ka porsyento. Kilima mitanan ka managsuon ug ako ang kamagwangang anak ug ang upat anak sayang pinakaslan. Equal o parehas ramig bahin? Ikatulong pangutana. Patay na ra ba ang akong papa? Unsao man namo ni sa pagbahin? Kay gipahatag nako og birth certificate sa asawa sa akong papa. Apan wa man gihapoy balita hangtod karon. Ikaupat ug katapusang pangutana. Kung dili gyud muhatag ang asawa ni papa sa akong bahin sa kaptangan ni papa, diin may mga yuta sila, poultry ug mga sakyanan, unsa may akong buhaton? Pwede ba na akong ikiha ang asawa ni papa kung dili niya ihatag ang lugar sa kuha? Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Jupilito. Mayong adlaw mga suking paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nga nakabahin sa balaod, nagkinahanglan og kaalam sa mga legal nga mga proseso, mga pangutana kabahin sa inyong mga legal nga mga papilis, dokumento sa inyong kabtangan, sa inyong mga relasyon, sa inyong kaminyoon, og wa man gani mo na minyo sa inyong relasyon or obligasyon isip amahan, ginikanan, no, sa inyong mga bata, og ang kanang mga love na to din ha, ang mga pangutanang emotional nga mga pangutana agoy, ipadago na ninyo tanan guys, pwede gina namo gahinan og oras ug panahon, ipadapli sa inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga suking tigpaminaw? Kumusta man ang mga naminaw nato sa ilahang panimalay, sa ilahang opisina, sa ilahang sakyanan, samtang ga-drive baron og naghuwat sa ilahang mga pasahero? Palihog lang. Pag-like ug pag-share, pag-follow sa ato ang DYHP RMN Cebu nga niabot na mi og 1 million followers guys, meaning daghan gyud kaayong naminaw nagsubaybay sa mga nagkalain-laing programa sama sa kini ang Akong Suliran sa ato ang stasyon. Daghan kayong salamat ninyo, meaning to say ang kaning ato ang stasyon is your source no of information and entertainment and knowledge and education. Kay mao gyud ni ang ato ang programa. That's the purpose. So salamat kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw guys, no? Og hapit na gyud ang Pasko, pipila na lang ka adlaw. Pasko na. Pila na lang sad kaadlaw kahuman na mahuman na ang 2025, no? Sus kadali ug kapaspas sa ato ang panahon. Pero kita mapasalamaton. Kibawta nga ang 500 pesos karon pang Noche Buena kuwangon. Pero sanglit magkuwang yun daw gyud 500. Ato lang yung paningkamutan asa taman. Ang importante kumpleto ang ato ang pamilya, maayong lawas ug di nato malimtan unsa gyud purpose sa Pasko, no? Ang pagkabanhaw pagkataho ni Jesus nga manluluwas ug ato ang pagkamapasalamaton sa tuig ug sa mga panghitabo nato. Okay? Letter sender nato karong adlaw punto legalta from Cebu City atong tawagon sa pangalan nga si Jupilito. Si Jupilito minyo nay usa ka anak, no, unya ang iyahang pangutana sa mga kabtangan sa iyahang amahan kay pinaangkan man ni siya sa iyahan. So angkan ni siya, meaning to say wa na minyo ang iyahang mama og papa, no? Unya medyo na sinati po nato sa drama kaganina nga lami lable sa tog batasan ang asawa na ang naasawa sa iyahang papa. So unang pangutana, anak ko no siyang pinaangkan pero di gyud pero naagyod kuno sa iyang birth certificate ang pangan sa iyang papa. May makuha ba kuno siyang bahin sa kabtangan? Maba kuno makuha nga butang no kabahin sa iyahang papa nga anak man siya sa di siya anak sa anak pinaangkan siya no naangkan illegitimate child mo ganay in English anong sige mangkog pangitag term illegitimate child. Okay.
kung may madawat man kuno si amo na iyang pangutana no nga kung naba kuno siya madawat nga naaba siya madawat nga unsa ni kabtangan sa iyang papa nga angkan man siya of course no. Kaning law on succession mga sukintig paminaw nag-ingon ni nga ang kanang tawo nga mamatay naagyoy mga manunod mo banos sa iyang mga kabtangan nga gitawag nga heirs. Ang kanang heirs pwede na manaog ta descendant paubos mga anak nato ug wa saka sa taas ug napang mga ginikanan kanagway anak pero naay anak out gyud ng mga ginikanan aritas anak. Now kay naa may anak meaning ikaw anak man kasi imuhang papa apil ka pero ang classification man gud nato ana kung unsa kang klase nga descendant, are you a legitimate or are you an illegitimate child? Pero ang balaod nag-ingon nga ang illegitimate child maka banos gyud naagyoy share pero dili gyud pareha sa bahin sa usa ka legitimate child. Okay, pero mayong kang naba kay mabahin, yes, di lang mo parihag bahin atong mga naanak sulod sa kaminyoon nga mga half brothers o sisters nimo ha. Ikaduhang pangutana kung may madawat man kuno siyang bahin sa kabtangan sa iyahang amahan. Mga pila sad kuno ang porsyento. Kay 5 sila tanan ka man nag-igsuon ug siya ang kamagwangan ug ang upat nga anak sa iyahang pinakaslan equal or parehas ba migbahin. Now kung naay last will and testament adto to nato sundon didto pero ang legitimate naka-reserve ninyo ug wa gani then you will inherit 1/2 of pila ang ma-inherit sa usa ka legitimate child no, that is the percentage nga makuha nimo. Ikatulong pangutana patay na ra ba akong papa unsaon man namo ni pagbahin kay gipahatag nako og birth certificate sa asawa sa kong papa apan wa man gihapoy balita hangtod ron. The fact nga nangayo sila birth certificate I think dako na nga nindot na nga signos no Jopelito nga gi-acknowledge ka and I think hopefully nga sa binahinay na aka. Now pwede gyud tang mag-follow up mangutana kung unsay nahitabo makibalita ta kay I think base na apay mga kakulian nagsettle pa sa nagcheck pag pilay bayranan sa buhis basta ang mahitabo ana Jopelito is papirmahon ka og dokumento nga gitawag nga extrajudicial settlement of estate. Pagpamatuod nga usa ka sa mga manunod kauban sa imuhang mga igsuon og mao ni ang paagi sa inyuhang pagbahin-bahin. Wa man siguro mawa kung mangutana ka pero ngilad atog batason no basin adto kasi imong igsuon makibalita og naunsa na basta ayaw pataka og pirma palihog. Unya og dili pa gani basin pwede nimo i-check no kung nakay nasayod ka sa mga yuta sa imuhang ginika sa imong papa pwede nimo ma-check siguro og na bahin-bahin na bato didto or unsa ba. Okay, ang sunod niya og katapusan nga pangutana. Kung dili gyud mohatag ang asawa ni Papa sa ako ang bahin sa kabtangan ni Papa, diin mayuta, poultry, ug mga sakyanan unsa may akong buhaton, pwede ba na kung ikiha ang asawa ni Papa kung dili niya ihatag ang lugar sa ako? Of course, yes, but di sad ta gusto nga mapuabot ta dihang puntuha dayon-dayon kay pwede ra gyud ta mangutana og mag-follow up kung unsay nahitabo, unsa nay update, katungod man na nimong mangutana, no? Tarungon lang siguro natog pangutana nga dili malain og sabot. Ang kaning pagkihaw ako nag-ingon nga dili pwede. What I'm saying is let this be the last option for you. No nga mas maayo nga dili lang maabot unta sa pagkinihaay ang kaning pagbahin-bahin ninyo sa mga kabtangan sa imong papa ha. Better gyud na uy kanang dili magkinihaay ba kay mao man gud ni makabungkag no namatay na hinuon kung mamatay ang usa ka tawo man na mag-ingon nga muen po ng ato ang mayong relasyon no sa mga nangahabilin with all the more reason gani nga magpabilin tang magmalig-on no and united in honor of the memory sa katong minahal nato nga ni Panaw na ang kasagarang nahitabo ro no magsigig away magpatay pa no over pipila lang no kabutang niya wa gyud na ikalipay in town sa tagtungod baya. So hinaot unta nga diha sa pero og dili gyud then pada nimo ma-check usa sa Register of Deeds sa bangko baron or sa
assessor's office kung asa na iyang mga properties to check kung nabahin-bahin na ba. Ug nabahin-bahin na niya wa kagilabot aw kana kihag yun ta. Remember, you have 2 years no to file a protest no nga na-excluded ka. So ayaw pag langay-langay ana. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.